Guys, welcome na sab sa ato ang mga sambingay nga daghan ka mapupo nga mga lesson sa kinabuhi. And kining atong istorya karon ato kining gipahaom sa niining month of graduation. Especially daghang mo graduate karong mga panahona. So, kini istorya kini sa usa ka estudyante o usa ka anak nga may graduate. So para masabtan niyo guys, tapusan ning mao nga video kay sa katapusan niini naa diha ang mga dagkong lesson sa kinabuhi labi na sa mga anak karon nga mo graduate o proud kayo ang ilang mga ginikanan. So para kanimo kining mao nga video aron nga aduna kay mapupo nga pagtulunan nga dapat imo gyong respetuon o mahalon ang imong ginikanan. Inani ang senaryo sa mga istorya. Adunay usa ka pamilya nga adunay bugtong anak nga babae. Unya pobre kaayo ang maong pamilya guys. Ang trabaho sa mama naarago sa balay niya, ang papa panguling kining kuan og mga kahoy uling para ibaligya. So katong iyang papa ug mama mao lang gini ang ilang pangita ang panguling. So bali nakalagom in taon ning iyang papa para sa pagpaningkamot gyud nga makapaeskwela sa iyang anak nga bugtong. Karon kining anak niya nga bugtong tuod man nakagraduate siya og college. So during sa graduation naa dito ang iyang inahan o amahan. Siyempre kay graduation naa gud iyang pamilya. So ang nahitabo naa siya uyab. Katong yang uyab yara pong classmate. Unya during sa graduation nagtapad sila sa iyang uyab. Unya sa dihang niabot na ang iyang ginikanan, niabot na ang iyang inahan o amahan. Miduol diha kaniya, miduol sa mga babae. Unya nagtapad ang babae nga katong mi-graduate na ay tapad nga uyab. So pagduol sa ginikanan, nangutana ang lalaki pagka human, nangutana og kinsa tong niduol kaniya. So niiyon ang maong babae katong anak nga ambot wa mo ko kaila atong mga tawhana. Ani kuan ra guro to ni congratulate ra guro to nako. Pero wala man ko kaila ato nila. So nangambot ang maong anak kay wa daw niya kailhitong maong mga tao, pero hinumdumi nga iya tong inahan ug amahan. So katong yang inahan ug amahan nakadungog ni ana nga wala sila ilha, wala sila ang kuna during sa graduation tungod kay ang anak maulaw di ay sa iyang amahan ug inahan. Kay kaning kung yang inahan ug amahan mao ra gud tay pangita ang uling, so lagom in taon kaayo. Unya misimos taon kayo sinuutan. So luoy taon kayo og kahimtang. Unya naaman say uyab. So wala niyang kuna kay sa rason nga maulaw siya ug ingon man unsa unya ikasulti sa iyang uyab may tungod sa iyang pamilya. So kining maong inahan dunay dakong kaguol pagkadungog niini. Ang inahan ni una og uli og ang amahan wala na pulaman mo paabot nga mahuman ang graduation. Ni uli gud silang duha. Sa laktod nga pagkasulti ang inahan tungod sa iyang kaguol giatake sa iyang tungod sa iyang kaguol giatake siya hangtod nga nabugtuan gud siya ug namatay ang maong inahan. Bali ang kaguol sa maong inahan nga naguli siya nga murag dili niya madawat nga ang bugtong nilang anak nga gipaningkamutan kun nila nga makapahuman yung eskwela pinaagi sa pagpanguling in taon, wala sila ang kuna ug wala sila ilha nga inahan ug amahan. Muto ang namatyan sa inahan tungod sa kaguol giatake siya. Sa kasing-kasing miutong ug namatay. Pagkabalo sa maong anak, dako kayo ang iyang pagmahay tungod sa iyang natampo. Instead nga magmalipayon unta iyang inahan kay nakagraduate siya, pero ang iyang katampo naghatag nun sa kaguol sa iyang ginikanan. Guys, din nilang tamukutob sa mga istorya. Kini ato ang istorya karon.
daghan kayong realidad nga nitabo nini sa kinabuhi, especially sa mga professional, no, dili tanan pero kasagaran sa mga nakahuman og eskwela, naging proud na sila sa ilang naabot, nalimtan nila kung kinsa ang gigamit para makahuman sila. Sometimes ang mga ginikanan nahimo intawong makaluluoy sa pagpaningkamot, obra para gyud makahuman ang maong mga kita nga mga estudyante. Pero sad to say nga adunay mga estudyante nga ikaulaw nila ang ilang mga ginikanan. Guys, dili dapat nimo ikaulaw ang imong ginikanan. Kung nakahuman ka, kung nakagraduate ka, dunay kay kurso nga nahuman, dapat proud ka bisan unsa ang sitwasyon sa imong ginikanan. Unsa man ang ilang status sa panginabuhi, dili nimo na ikaulaw tungod kay ang Dios nagatan-aw sa imuhang kasing-kasing ug una-una. Once nga lahi ang imuhang gigabalo sa imong ginikanan, munay gingon sa Tagalog nga ang hindi lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makarating sa kanyang paruruunan. Numdumi nga dapat mutan-aw kita og kinsa asa tagikan, di ba? So unsa man ang atong status sa kinabuhi, professional man siguro taron, taas na tagkahimtang sa kinabuhi, pero ayaw ibaliwala ang imuhang ginikanan. Kay sila ang gigamit sa Dios para mahimugso ka, sila ang gamit sa Dios para makahuman ka. Kung wala sila, wala kay mahimo. Muna nga dako kay tag-utang kabuton sa ato ang mga ginikanan. And matud pa sa Proverbs 10 verse 1, garbo sa amahan ang iyang anak nga maalamon, pero ang anak nga buang-buang maghatag lag kaguol siyang inahan. And in Proverbs 17 verse 25, nagaingon dinhi, ang anak nga buang-buang maghatag lang og kaguol sa iyang amahan, og hilabiyang kasakit ngadto sa iyang inahan. Di ba? Sama sa maong sambingay, ang maong anak nabuang siya sa iyang uyab. Di ba? So, mas gibaylo na iyang ginikanan, ang kahago sa iyang ginikanan, gibaliwala niya kay lagi aduna sa uyab. O mas gikaulaw niya iyang ginikanan. Wala niya ilha iyang ginikanan tungod sa iyang uyab. So, unsa may pasabot ini? Usa ka buang-buang ang gingon diya sa Biblia, Proverbs 17:25. Ang anak ka buang-buang maghatag lang kaguol sa iyang amahan og hilabiyang kasakit sa iyang inahan. Tanawa, ang maong inahan sadyang nakadungog siya nga sa ila sa iyang anak. Sadya sa during sa graduation, so unsay nahitabo sa inahan? Miuna uli ang amahan pod misunod, wala na lang mo paabot nga mahuman ang graduation, and then wala man tuod naghikog ang inahan pero namatay siya kaguol. Giatake siya kasing-kasing, naguot yang dughan tungod kay dili niya madawat iyang anak nga bugtong nga nakahuman og eskwela, inana ra ang gibalo sa iyang ginikanan. Guys, kining mao nga storya dako kay ta mapuupo nga pagtulunan nini. Pwede nimo ning i-share sa imuhang mga kaparintihan. Kini nga video pwede nimo ning i-share sa imuhang mga igsuon sa imong pamilya, labi na sa mga ni-graduate karon. Dapat makuha nila ang lesson niini para dili sila basta-basta nga magsalikway o dili basta-basta nga dili nila ilhon ang ilang ginikanan, no? Importante kayo ang papel sa atong ginikanan, no? Hinumdumi nga ang ilang paningkamot, patulo og singot, nagka itom-itom intawon og panguling ang maong sambingay para makahuman ang ilang kahago, pero ang ending ra di ay is dili ra sila ilhon. Ang ending is nakapag-uol hinon pag-ayo sa ilang kinabuhi ug mao hinoy namatyan, giatakis kasing-kasing. Sad to say nga munay mahitabo, di ba? So mintras buhi pa atong ginikanan, ipakita nato nila ang atong suporta, atong pagmahal, ang atong pag-akatar, di ba? Dili ato pag-uulon sila kay wabot ang panahon nga magmahay lang unya ta. Sama sa mga sambingay nagmahay ang maong anak. So guys, dinhi lang ta mo kutob sa atong sambingay. Katong sambingay kung na-bless ka, paki-comment lang sa atong comment section, and don't forget sa pag-share ani sa uban nga imong mga friends, and ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel kay daghan pa ta mga sambingay nga daghan ka makatunan nga mga lessons sa kinabuhi. Guys, dinhi lang ta kutob, kita-kita na puta sa next video. Glory to God. God bless.